So kanang wadud mi na kuan nasikan kay grabing bugatag iyang kuan. Dili bugat kay mo naglisod ka sikan runner up sa. Pero ang iyang price asa ka wa magisuksok diri. Chiki maguto ang price na. Congrats na club you. Okay ra kanak? Asa ni wala na yung lawas. Olo na lamang may mabili. Lalo ba ni siya dai? Sakto lagi oh. Sige lang kay. Siya ribota ng mag-designer na. Oh, si siya may nag-design na. Oh, di ba nin? Oh. Naplat lagi siya dai. Para di Manila. Ipito na ni. Ay ka pero Hala. Wala na pa'y pak. Ay sa kay kay na Sampo na lang ano. B, ang kamot, ang naon. Okay ready. Sulayan na ron. Ang basin ni mga bato dito yung matumba na. Dili na nakabuhi sa Kristen. Sakto ra sa hawa, basig duot kayo. Pagreklamo. Agilo ko kira. Be, hawa, clapper. Ay hawa sa. Dili na siya mag-hidre. Hawa sa ng clapper. Magidris pa. Napay headdress. Asa to yung headdress? Maayong gabi, minahal ko, barangay Tanawan. Ako, si Cristel Ann Curato Sereno, may pianos, ang panong ibon. Mapasigarong nagkakasatar sa nagkayusang malambong na parok. Podok sa mga kabatan unang mapasalamaton, parok entre! Dali na! Magpusay na kita o atong ihalal pinaagi sa Uki Festival. Viva Abraham Serena! Viva Uki Festival! Viva! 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 Halagura, tanawan, ultimati. Basta tuki, tanawan. Tanong mami. Atong masaksihan ang rebranding sa atong Taiwan Festival to Tuki Festival. So, akong pasalamatan ang atong mga forum presidents, ang mga officers, mga propster, mga dancers, mga choreographers, tanan na naghagong mga organizers, sa dili jud ka ilang ipakita nga kahagong effort, cooperation para ma-successful ang atong event. So, ako kamong i-welcome karon sa atong Tuki Festival.
Please welcome.
awarded by Barangay Secretary Miss Bibelis Cuerpo and Barangay Treasurer Miss Riza Valiega. Well, this year's Miss Friendship goes to... It goes to candidate number 5, Miss Micaela Liego. So next is Miss Pauline Shani, who was chosen by your official photographer, Mr. Francisco Imo Soares. She will receive a sash, a plaque, and a cash prize of 1,000 pesos with a framed photo of herself. To be awarded by SK Secretary Ms. April Riena Lagare and SK Treasurer Ms. Maris Kumban. This year's Miss Photogenic is candidate number... Congratulations, candidate number 1, Jill Aguilera. Wearing their festival costumes. She will receive a sash, a plaque, and a cash prize of 1,000 pesos. To be awarded by Honorable Luz Viminda Mariman and Honorable Glenn Sevilla. And friends, our best in opening production number is... Again, candidate number 5, Miss Micaela Liego. So kanang wa jud mi na kuan nasikan kay grabing bugatag iyang kuan. Dili bugat kay mo naglisod ka sikan runner up sa. Pero ang iyang price asa ka wa man gisuksok diri. Chiki maguto ang price na. Congrats na, club you. Okay ra kanak.